The Loud Crime Ministries. This is LCM FM. Tungod sa kalipay, ang The Loud Crime Ministries o ang Soul Seeker Singing Ministry nagtambayayong sa pagmugna sa programang Alarma. Nagkalain-laing hitabo sa kadalanan. Sunod-sunod ng mga bagyo. Gutom. Kamatay. Linog sa bisan asang lapit. Mga dagong sunog sa mga dakbayan. Mga baha o mga dagkong balod. Gubat, nasud, batok, nasud. Problema sa insurhensya. O mga pagpatay. Wala ka ba maalarma? Alarma! Welcome mga kaigsunan sa lain naman natin ng episode diri sa atong programa sa Alarma. Kami malipayon nga magabi-abi na sa inyo bisan pa sa kamaot sa atong panahon karon, pero dalagon gyapon ang Dios tungod kay ang higayon padayon niya nga gi-allow nga kita makapaminaw kag makapadayon sa pag-air diri sa atong programa sa Alarma. So bantay kamo mga kaigsunan o prepare na kamo kay sa dili madugay ato na sad nga himuon ang pag-share sa pulong sa Ginoo pinaagi sini atong programa. Apan sa di pa kita magasugod mga kaigsunan, atong dapiton ang presensya sa Ginoo nga magaubang kanato pinaagi sa pagampo, magampo kita. Labing kamanan nga Dios nga nasa malangit, malipayon kami Ginoo sa pagpasalamat sa imo tungod sa imong grasya ug kaluoy nga padayon nga nagakuyog, nagauban sa imong inanak Ginoo. Salamat sa higayon nga sa diin padayon kami maka-air sa imong programa diri sa Alarma. Dalaygon ka Ginoo, walay katapusan. Padayon namo ginampo Ginoo ang mga katawan nga nagapaminaw nga ikaw unta padayon nga mga bless sa ila Ginoo, ihatag ang may panglawas, ang may mga balatian imo unta yuhon o sila makapadayon sa pagpaminaw, padayon sila madasik sa imong mga pulong. O ginampo sa namo nga ang programa magmalampuson pinagi sa imong tabang. Patuwara kami sa mga sala. Sa ngalan ni Jesus nga mamaluluwas. Amen. Alarma! O mga kaigsunan, nalipay kita ko tungod sa mga kalambuan sa mga update nga ato na dawat. Salamat sa matawang nga gayon nga gihatag sa Ginoo sa ato. Salamat sa kalampusan sa atong monthly fellowship nga gihimo dito sa Valencia, Bukidnon, nga nakita nato nga ang mga presensya o attendance sa mga katawhan sa imong mga anak Ginoo padayon nga nagadaghan. Walay puas ang mga kaigsunan nga naga-attend sa atong programa dito. So dili na lang nako i-mention ang mga specific nga mga pangalan. Ako na lang i-mention ang kinatibukan, ang Bukidnon chapter. Daghang salamat sa pagpangulo ni Brother Jewel de la Piña kag sa mga local board niya ng lugara. Og salamat sa of course sa mga pagkaon nga gidalit sa atong host dito nga si Kuya Ben Adlaon kauban ni Sister Bandi Adlaon. So dalaygon ng Ginoo nga ang mga nag-attend nabusog gyud sa mensahe sa Ginoo. Og dili lang mensahe sa Ginoo kundi apil na ang mga pagkaon nga gidulot sa atong mga kaigsunan. So kami nagalaom gyud nga ang Ginoo padayon pagid nga mag-bless sa pamilya Adlaon and the rest sa mga kaigsunan, mamididas and kag-uban pa nga mga katawangan naa dito. Di lang nato mentionan tanan, dala na gid tanan nga mga kaigsunan nato dira sa Bukidnon.
So dalay ko ng Ginoo nga kamo padayon nga nag-attend sa atong monthly fellowship diha. Sa sini nga oras mga kaigsunan nagpabilin ako nga sulo ngano man tungod ang atong nga pinalangga kay Brother June. Padayon pa siya nga nag-recuperate mga kaigsunan. Apa nakita nato ang dako nga kalampusan sa iyang panglawas karon. So dalay ko ng Ginoo. Ang Ginoo gid ang aton sandiganan sa tanan ilabi na sa mga problema panglawas nato. Bisag nagasalig kita sa atong mga doktor apan mga kaigsunan. Ang gahom sa Ginoo mao gyud ang atong saligan kay siya lamang ang arang makaayo bisag pa unsa klase nga mga balatian. So mga kaigsunan dalaygon ng Ginoo sa higayon nga gihatag niya sa nasulti ko na sa unahan nga maot ang panahon nato karon. Pila na gud ni siya kaadlaw nga walay klaro ang panahon. Kung adlaw makita nimo musilang ang adlaw. Pero pag abot og to mga kaigsunan matingala ka na lang nga bigla na lang nga mulandong o pagkahapon posible gid nga halos kada hapon diri sa Davao provinces nagaulan gyud apan dalay kong gyapon ang Ginoo ngano man kay ang aton programa wala ni siya nagaundang wala siya nababagan ni ining mga obstruction sa kinaiyahan. So niining takna mga kaigsuonan ang atong subtopic ang niaging topiko nato basahon na ako magsunan nindot kaayo to siya. Nagasulti siya nga world leaders will consult together and issue the decree. Unsa nga decree ang ilang i-issue mga kaigsunan? Unsa nga decree ang ila i-implement? Mao na siya gitawag nato nga death decree. Pamatyo na ang mga matinumanon nga nagabantay sa adlaw nga ipapahulay. So makalilisa mga kaigsunan. Ikaw ang nagapamati karon dapat dili ka mahadlok. Paminawi lang ang atong series nga diskusyon base sa mga sinulat ni Mrs. Ellen G. White. So ang mga kadagkuan gid ay nga mga leaders sa tibuok kalibutan, sila gid ay ang mag-consult with one another nga kining balaod ipahimutang gyud. Murag siguro mga kaigsunan ikaw ang nagapamati karon, murag di ka siguro motuo nga may tabo nga mao ang death decree. Sumala pa sa gisubaybayan nato nga mga subtopic sa sinulat ni Mrs. Ellen G. White, early writings, the great controversy o uban pa nga mga writing ni Mr. Ellen G. White, makita ginato mga kaigsunan sa panahon nga masira na ang kaluwasan. Mga kaigsunan, bantayan nato niha sa panahon nga ma-close na ang provision. Diha ay musunod ay dahil mga kaigsunan ang implementation or ang balaod sa death decree. Pamatyo na ang mga anak sa Ginoo. Ilabi na ang nagabantay sa adlaw nga balaan. So makalilisa mga kaigsunan, specific kayo ang gisulti diri ni Mrs. Ellen G. White. So basahon ako diri ang usa ka subtopic, nagaingon siya, what the death decree will demand. Unsa daw ang demand sa death decree nga ang mga leader sa kalibutan implement di ining nga balaura mga kaigsunan. Unsa ang demand? So ako na lang sa basahon kag muhatag lang kita og explanation mga kaigsunan. Nagasulti sa diri, the decree will go forth that they must disregard the Sabbath of the fourth commandments and honor the first day or lose their lives. Mga kaigsunan gisulti diri unsa daw ang gidemand ni ining balaod sa death decree. Ang gidemand nila magsunan nga mao nga kini nga balaod dapat i-disregard ang pagbantay sa adlaw nga Sabado sa ikaupat nga sugo sa 10 Commandments mga kaigsunan. And honor sa atong aton tagaan nato pagtahod ang unang adlaw. Klaro kay magsunan. Tapos gisulti pa diri or lost their lives. Mga kaigsunan adunay dako kayo nga contrast diri ba. Dapat daw i-disregard naton ang pagbantay sa adlaw nga Sabado sa ikaapat nga sugo sa 10 Commandments. Unsa pagyud og atong balaanon ang una nga adlaw. Kuyawa mga kaigsunan. Kung dili nato balaanon ang una nga adlaw mga kaigsunan, mapili ta or lost their lives. So mao ni ang gisulti ni mga kaigsunan. Asa ni siya mabasa? Testimonies for the Church, Volume 1, page 353 to 354. Klaro mga kaigsunan nga amo di ay ni ang unod sa death decree nga gipasabot diri. So para sa mga 7th Adventist nga kanang 50-50 ang ato paglagan mga kaigsunan.
karon pa lang dapat mamalandong kita, mupili kita kung asa kita mo take side. Alang sa Ginoo o alang sa kalaban sa Ginoo nga mao ang iyawa. Pero ang para sa Ginoo magisunan nga unsa, panalipdan gid nato ang adlaw nga ipapahulay nga mao ang ikaapat nga sugo sa napulo ka sugo mga kaigsuonan. Bala na mo diman ang kalibutan nga balaanon nato ang first day. Ngano man mga kaigsuonan, wala man na isugo good nga gisugo ang Ginoo nga dapat naton himuon na. Ang magsugo ana mga kaigsuonan, kinatibuk-an united effort sa mga leader sa tibok nga kalibutan. Ginapaabot nato ni siya mga kaigsuonan nga mao ni gitawag nato nga future, di ba? Future pro kining gitawag nato nga sandilo, dugay na gid nato ni siya nga ginasaysay diri nga mao gini ang mahitabo sining katapusan nga mga panahon. So ikaw nga nagasunod sa Ginoo, dapat dili ka mahadlok, dapat mapun-an kita sa iyang balaang espiritu og dili malisang niini nganuman kay nagpasalig ba ang Ginoo. Sumala pa sa Salmo 91 versikulo 7 hangtod sa 10. Dili ka giniyang pabiyaan magsunan bisan unsa pa kalisod. Lalimang ka sa panahon nga magkalagoy ka sa bukid mga kaigsuonan, unsa ang ipasaad sa Ginoo? Ang water siya magasupply, mga pagkaon mga kaigsuonan siya magasupply. So dapat pa kita mahadlok, dapat dili kita mahadlok mga kaigsuonan. So diri sundo nato mga kaigsuonan sa pagid ang gipasabot diri, nagakanindot ang aton na subtopic mga kaigsuonan apan nagakakuyaw. Usbon nako makita nato na ang development sa aton nga ginatun-an mga kaigsuonan, apan makita sa nato ang kahadlok, ang kadelikado nga pagtindog nato sa kamatuoran. Yes, mahadlok kita sa atong tawhanon nga pagbati apan mga kaigsuonan, sumala pa sa Ginoo dili kita mahadlok. Mabasa nato sa Joshua. So ato basahon mga kaigsuonan sa Joshua 1:9, nindot kayo na siyang teksto mga kaigsuonan, ginahimo ganit ni siyang memory verse. Bisan ako ginahimo na ako ni siya memory verse, pero sa dili ko na lang ma-memorize kayo tungod sa taas-taas sa siya. Nagasulti sa diriyo, have not I commanded thee, be strong and of a good courage, be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest. Mga kaigsuonan, pasalig ini sa Ginoo kay Joshua. So kita karon mga kaigsuonan, kita man ang mga moderno nga mga espirituanon nga mga Israelita, padasig sa Ginoo alang kanato mga kaigsuonan nga dapat dili kita mahadlok nganuman. Siya nagsulti ani. Ingon niya, usbon nako, have not I commanded thee, be strong and of a good courage, be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest. Bisag asa ta mo adto mga kaigsuonan, dili kita mahadlok nganuman kay ang Ginoo siya nagpasalig nga siya hatag kanato, siya magauban bisag asa ta mo adto mga kaigsuonan. So bisan magatubang pa kita sining mga krisis, sumala pa diri sa atong nga subtopic, death decree nga ipahamtang sa mga united leaders sa tibok nga kalibutan, dapat dili kita mahadlok. Mga kaigsuonan, dapat dili kita mosalig sa leader sa nasod nga kung sa diin kita nabilong anuman. Sumala pa dili, nag-unite sila eh. Imagine, dapat untang leaders mo unite alang sa pag-protect sa ilang mga sakop, pero nagasulti diri nga nag-unite sila sa pag-approve ni ining balaod mga kaigsuonan nga mao ang death decree. Death decree alang sa nagabantay sa adlaw nga Sabado ug wala nagatuman sa pagbalaan sa unang adlaw sa semana mga kaigsuonan nga mao ang Domingo. So take note mga kaigsuonan, dapat dili kita madlok, dapat gitindugan nato ang kamatuoran. So ako ni siya padayon nga basahon mga kaigsuonan ug magahatag lang kita og mga adlib nato. Nagasulti siya diri, a similar course will be pursued in both the old and the new world. Sa atong pa, ang susama nga mga paagi mao ang gisunod sa unang panahon. Sa panahon sa Dark Ages, mao giyapon niya mga pamaagi nga ilang gisulod mga kaigsuonan. O sa atong panahon karon and the new world, mao giyapon nga mga pamaagi ang ila pagahimoon nga magahimo sila balaod alang sa paggukod sa mga inanak sa Ginoo. Sa unang mga panahon, ang mga Christian ang ilang panggukod. Pero karon mga kaigsuonan, ang ilang gukuro ni ining katapusan nga mga panahon, mao ang mga Sabbath keepers. Specific gini mga kaigsuonan. As the Sabbath
has become the special point of controversy throughout Christendom. Kabalo ka mo mga igsunan, ang Sabado gyud mao ginang pinaka-grabe karon nga kontrobersyal kaayo sa Christendom sa atong sa kasaysayan sa Kristyanismo mga kaigsunan. Nganuman, daghan man mga Kristyan karon sa tibuok kalibutan, mga Kristyan sila pero matingala kita. First day of the week ang ilang bantayan. Nga ang Ginoon ta wala pa na nagsugo nga first day of the week ang atong bantayan mga kaigsunan. Ang Biblia nagasugo nga unsa ang atong bantayan? Ikapito nga adlaw ang atong bantayan sa atong pagsimba diha. Kay si Kristo baya naghatag yun og dako nga ehemplo, example sa diri pa sa yuta. Asa mabasa? Lucas 4:16. Si San Pablo kapila sa kabisis. 84 kabisis siya nga makita gid naton nga siya dito siya sa adlaw nga balaan sa sinagoga mga kaigsunan. Dili nato siya makita sa gawas kundi dito siya sa sulod sa sinagoga sa adlaw nga Sabado 84 times. Dili pa ba na enough nga ebidensya mga kaigsunan nga kung unsa kabalaan ang adlaw nga ipapahulay nga gibantayan ni Kristo sa dili pa siya sa yuta, apil na ang iyang mga sumusunod o mga apostolis mga kaigsunan. Diri atong basahon padayon, and religious and secular authorities have combined to enforce the observance of the Sunday. Mga kaigsunan ha, nag-unite ang secular authorities, nagtinambayungay sila sa pag-enforce sa observance sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. The persistent refusal of a small minority to yield to the popular demand will make them objects of universal execration. Kini mga igsunan nagpasabot gini siya nga ang padayon nga pag-refuse sa gamay lang nga grupo sa pagtuman sa popular nga demand will make them object of universal execration. Nagpasabot ni Magsunan nga kadtong gamay. Kinsa man niya ang gipasabot niya ni Magsunan? Kadtong grupo nga nagabantay sa adlaw nga ikapito Magsunan mauto ang gikonsider nga gagmay minority. Kaya kadaghanan karon nga Kristiyano mga kaigsunan sa tibuok kalibutan unsa ang gibantayan nga adlaw sa ilang pagsimba? Domingo. So therefore, ang Sabbath nga keeper mga kaigsunan, matawag nato sila nga minority sila. Minority. Nagasulti pag isa diri, it will then be org that the few who stand in opposition to an institution of the church and a law of the state ought not to be tolerated. That it is better for them to suffer than for whole nation to be thrown into confusion and lawlessness. Mga kaigsunan, giklaro gid diri nga unsaon ka daw, it will then be urged, pugson, ipatuman gyud nga kadtong nagapadayon sa pag-upos sa institusyon sa simbahan kag balaod sa estado, dapat dili daw i-tolerate. So, kinsa man ning nagapadayon nga nagaupos sa institusyon sa simbahan mga kaigsunan, ang mga Seventh-day Adventist kinagapadayon sila nga nagabantay sa adlaw nga ipapahulay sumala sa balaod mga kaigsunan, sumala sa gisugo sa Ginoo. So kinsa ang gipasabot niini? Walay lain kung dili ang mga Seventh-day Adventist mga kaigsunan. Okay. So amo ko ito ang gisulti kag unsa pang gisulti nila ug maayo pa daw nga kining minority group nga mao ang mga Seventh-day Adventist. Mas maayo pa daw nga sila ang mawala, sila ang mapukan kaysa ang bugos nga kalibutan malabay dito sa confusion and lawlessness. This argument will appear conclusive and a decree will finally be issued against those who hallow the Sabbath of the fourth commandments, denouncing them as deserving of the severest punishment. Sa aton pa mga kaigsunan, kining balaod nga ipahamtang sa estado o sa simbahan mga kaigsunan, mao na siya ang magpalig-on. Magpalig-on mga kaigsunan nga muhimo ang estado o mga balaod batok ni ining nagabantay sa adlaw nga Sabado sa ikaapat nga kasuguan sa 10 kasugo mga igsunan. Tapos gidenounce pagi nga unsa daw? Denouncing them as deserving of the severest punishment. Unsa nga angayan alang kanila? Og sila angayan nga magadawat og severest pinakasakit nga punishment. Apil na posible ang kamatayon ni ini mga kaigsunan. And giving the people liberty at a certain time
to put them to death. Sa aton mga isunan, wala na limit. Dili na military ang mupatay. Pwede na, bisag kinsang nga mga tao o murag tagaan na otoridad ang mga tao nga kung asa nila makita ang mga Seventh-day Adventist nga nagabantay sa adlaw nga Sabado, pwede nila nga pamatyon. Lalimang ka na mga kaigsuunan. So, kuyaw kayo, ginasulti pa diri, Romanism in the old world and apostate Protestantism in the new will pursue a similar course toward those who honor all the divine precepts. Kato nagabalaan sa pulong sa Ginoo mga kaigsuunan, unsa daw? Sasama nga paagi sa unang panahon nga ang Romanism sa unang panahon kag ang mga apostate Protestantism sa atong panahon karon mao gyapon nga mga pamaagi ang ilang ginahimo batok sa mga nagabantay sa mga kasuguan sa Ginoo. Asa ni siya mabasa mga kaisunan? Base maguna-una kamo nga gigama-gama lang ni namo. Dili ni siya gigama-gama namo mga kaisunan kay mabasa nato ni siya sa The Great Controversy Between Christ and Satan, page 615, 616. Mga kaisunan, ang akong gibasa medyo sakit-sakit to. Mga kaisunan, alang sa mga kaisunan nato nga mga butan, nga mga nagasimba sa nagkalain-lain nga mga religion o kung unsa man imo tinuuhan mga kaisunan nga nagapamati karon, dapat dili ka lang masakit. Dili ni namo og kabubuton nga mao ni ang amo isulti diri. Pero nagabase lamang kami sa mga referensya sa mga sunulat ni Mrs. Ellen G. White mga kaisunan nga gihimo na lang namo ni siya, gihimo gininamo siya nga i-share nga to sa inyo para dili sad kamo namo pasagdan mga kaisunan. Gusto sad namo nga i-challenge ang inyong pangunahuna mga kaisunan nga kini dili ni siya basta-basta kay ang writings ni Mrs. Ellen G. White gigiyahan gini siya sa balaan nga espiritu. Tanan nga mga sinulat ni Mrs. Ellen G. White mga kaisunan, sultihan ta ka. Walay mga sinulat si Mrs. Ellen G. White, ilabi na ang mga prophetic niya nga mga sinulat, mga kisunan nga wala na nga tuman. Kini mga isunan, mao pa niya ang wala na tuman, kay future man ni siya. Pero nakita nato karon sa inahinay nga mao gini ang mahitabo. Karon pa lang gani, makita naton nga ginatagaan gibaya, biskan sa US karon mga kaisunan, ginatagaan baya nila ang dako nga bili ang Sunday observance. Take note ha, ang Amerika, ginakilala nato ni siya nga the Protestant country in the world. And yet, makita nato karon siya. Siya na mismo ang nagauna. Siya ang nagarally behind nga ang Sunday observance dapat ipaligon bisan sa nasod Amerika. Nga kung isipon nato, protestante sila. Kung ato sila pangutanon, asa ka sila nagprotest? Mga kaisunan, asa ka sila nagprotest? Kaya nagprotest na sila, batok sa dako nga simbahan. Of course, tag-ana na lang yung magsunan kung asa unsa nga simbahan ang giprotestahan sa mga protestante sa Amerika. Dili ba naglaya sila sa Europe? Tungod kay grabe ang persecution sa Europe, asa sila padulong? Dito sila padulong sa New World, nga mauna siya ang Amerika mga isunan. Nagprotesta sila kay dili nila gusto nga magpadayon ang ginatawag nato nga persecution dito. Dili ka simba sa gusto mo nga simbahon. Nga naman, kay walay freedom of religion dito sa Europe niya itong panahon na, ilabi na sa, ginatawag na itong magsunan nga, Dark Ages. So, di ba, daghang kayo sa mga igsoon na ito nga mga pare ang gipamatay, nga gipamatay mas sila, tungod kay nagtuo sila sa Biblia, o ang Biblia ang ila gitindugan nga sa ila pagtuo mga kaisunan. Apil na ana si John Huss, si John Wycliffe, and the rest mga kaisunan, sila ni Bishop Latimer, Bishop Ridley, o ang uban pagit nga mga dagko nga mga leader sa simbahan, apan nakabasa sila sa pulong sa Ginoo, o nagkinabuhi sila sumala sa sulti sa Biblia mga isunan, gani unsa gihimo sila, gipamatay sila. Gipamatay sila mga isunan, dili basta-basta. Lalimang ka. So, kung gipamatay sila, niadtong panahon mga kaisunan sa Dark Ages, tuig to siya nga, hindi ko makalimot, 15th century to 17th century, grabe ang pagpamatay anak mga isunan. Ginatawag nila nga, pamatyon ang mga erehis. Ang mga erehis, mga kaisunan, kadtong nagasupak sa doktrina sa Roman Catholic, maunang ginatawag nga erehis. Dili kay erehis kay walay Dios, kundili ang mga pagtulunan nga ginatudlo sa simbahan nga supak sa Biblia, wala nila ginatuman. Pero kay mga pare man sila magsunan nadakpan. So mao to ang uban sila gipamatay. Daghan kayo. Gisaysay na nato katong niaging mga episode nato mga isunan
nga katong libro nga gigamit nato nga The Christian Martyrs of the World. Pila to kabuok nga mga Christian nga mga pari, mga kaisunan, nga nagtindog sa kamatuoran kay nakabasa sa pulo sa Ginoo. Di pa matay sila. So karon sa atong panahon, dili na mga pari, mga kaisunan, kung dili kinsa na gyud. Gisulti pa diri ni Mrs. Ellen G. White ang mga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay nga mao ang ikapito nga sa aton karon mao ang Sabado, mga kaisunan. Mao na ang sentro sa balaod nga ilang patindog, mga kaisunan, nga mao na gitawag nga the death decree nga balaod, mga kaisunan. So kanusa na may tabo? Of course, ang basihan nila ana, mga kaisunan, ang proclamation or ang balaod sa National Sandilo. Ang balaod sa National Sandilo, dili pa na siya delikado sa pamiro, pero kung ang tibok nga kalibutan magkahiusan na, mga kaisunan, mahimo na siya nga universal sa tibok nga kalibutan na gina. So later on, after ang universal, mga kaisunan, ang masunod dayon ni ana ang gitawag nato nga implementation na sa death decree. Kay ang mga Sabbath keepers, dili man gud sila mo unite, mga kaisunan, sa Sunday worship, mga kaisunan, kay dili man gud siya mabasa sa Biblia. Sumala pa sa Biblia, basahon nato sa Mateo 28, mga kaisunan. Uno, klaro gina kayo. Mao man na ang first day of the week, mga kaisunan. So asa ang mga apostolis nag-adto o asa to mga Maria nga nagbisita sa lubnganan ni Kristo sa adlaw nga Domingo, unsa na itabo? Nagbisita sila dito, mga kaisunan, sa lubnganan. So dili tig-adtog simbahan, mga kaisunan. Sumala pa kung ibasin nato ang Bible account, mga kaisunan, dili kin nato mapruibahan nga ang mga apostolis sa unang nga adlaw sa simana nag-adto sila sa simbahan. Walay record ni ana, mga kaisunan. So ikaw nga nagapamati karon, mga kaisunan, namo sa uban nga mga denominasyon, gina-encourage lang namo kamo, mga kaisunan, padayon lang kita sa pagpamati, padayon lang kita sa pagsubaybay, mga kaisunan. Ngano man kay dili man ni personal namo nga i-share sa inyo, mga kaisunan, kun dili nakita namo ni siya nga may mga importante kayo siya nga account nga dapat ninyo may balaan, ilabi na sa atong panahon karon nga ginapaabot. Kining death decree, mga kaisunan, nga gisulti ni Mrs. Ellen G. White, future ni siya. Future. Sa ato pa wala pa ni nahitabo karon, pero in the future mahitabo gini. Mahitabo gini. Sumala pa ang gisulti ni Mrs. Ellen G. White, gani ma-proclaim ni, mga kaisunan, ato mahibaw-an nga ang mga Seventh-day Adventist niya na panahon na kung ma-proclaim na ni, mga kaisunan, naan na sa kabukiran. So, dalaygon ang Ginoo kay siya ang nag-provide og mga taguanan kung asa mo tago ang mga anak sa Ginoo. Kung sa mga pagkaon, mga kaisunan, dapat dili kita madlok nga naman. Sumala pa sa writings ni Mrs. Ellen G. White, ang Ginoo mag-provide og mga pagkaon, bisag patubig dito sa kabukiran, mga kaisunan, nga sa din dito ta magatago. So, atong i-encourage sa matag isa sa inyo, mag-isunan, matag isa ka nato nga dapat magdinasigay kita nga bisan maabot na ning makalilisang nga mga panahon, sumalig ka sa Ginoo. Di ba sumalak sa atong gigamit ganiha? Dili ka madlok nga naman ang Ginoo siya gid ang magauban ka nato, di ba? Yea, though I walk to the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Mga kaisunan, maunang pasalig sa Ginoo nga bisag asa kita, bisan magatubang pita mga dagko nga krisis sa atong kinabuhi, bisan pa ang kining gusto mo patay ka nato sa panahon nga ma-proclaim na ang the death decree sa mga Sabbath keeper, mga kaisunan, dapat dili kita mahadlok. Nganuman laliman ka, sumala pa sa writing si Mrs. Ellen G. White, mudala sila og mga espada, mga kaisunan, dadto nila mga espada, pamatyon ang mga Sabbath keeper, pero sa panahon nga ilan na tigbason ang mga anak sa Ginoo, nakita ingon ni Mrs. Ellen G. White nga ang ilang nga mga espada sama na lang sa dagami, mga kaisunan, nga dili na siya makasamad. Dili na makasamad sa mga tao. Sa aton pa, ang Ginoo na ang bahala sa iyang anak niya ng panahon na. So, sa sininga oras, mga kaisunan, gusto lang namo idasigon ang matag isa nga padayon kita sa pagpamati. Dili kita masuko nga naman kay dili man ni personal, mga kaisunan, mensahe man sa Ginoo alang kanato. Amo ni siya gires alang kaninyo, mga kaisunan, nga gusto sa namo kamo ma-inform. Bali gusto sa namo nga ipaabot ang alarma sa inyo, mga kaisunan. Ikaw nga naa sa lain nga denominasyon, wala ba kami nagkondem nga dili ka maluwas? Wala kami nagsultian nga dili ka maluwas. Ang amo lang nga gisulti kung unsa ang mahitabo sa umalabot kung ma-proclaim na ang National Sandilo. Kag kung ma-proclaim na ang National Sandilo, unsa pa ang sunod ni ana, mga kaisunan?
then ang death decree ipaabot sa mga tao nga dili motuman sa pagbalaan sa adlaw nga Domingo. So mga kaisunan, sa makausapa, gusto na mo, dasigo na matag-usa nga, padayon kita sa pagmamati mga kaisunan. Tabangan nyo ampo kini atong programa nga dili lang ni siya dili sa Mindanao kutob, kun dili bisag pa sa Visayas kung mahimo makaabot pa gini siya o sa nagkalanlain nga lugar para sa mga tao nga nagakinahanglan sa mensahe, ilabi ng mensahe sa ikatulong manulunda mga kaisunan. And the message of the third angel's message, mauna siya ang mensahe nga ginadala sa mga 70 Adventist karon sa ato nga panahon. So, salamat mga kaisunan sa inyong pagpamati kag padayon kami nga nag-aghat sa inyo, padayon kami nga nag-imbita sa inyo sa pagpamati naman sa lain naton nga episode sa sunod nga higayon o lauman nato nga ang Dios padayon nga magauban sa ato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita mga kaisunan. Labing gamanan nga Dios nga nasa malangit, Lord, dako gid ang amon pagpasalamat sa imo tungod sa higayon nga gihatag mo kanamo. Salamat sa Ginoo pagpadasig nga among na basahan sa sinulat ni Mrs. Ellen G. White, kabay payad to magapahatag kanamo kadasig kalig-on nga bisan unsa pa nga mga kagubot nga amo ato bangon, Jacob times of trouble nga lisod kayo apan pinaagi sa imong gahom, pinaagi sa imong tabang, kami maka-overcome ning tanan. Ikaw magapakapaayo Ginoo sa mga tanan nga nagapaminaw, ikaw unta magadasig kanila nga sila unta padayon nga magatuon sa imong pulong o ang kamatuoran Ginoo magaabot man sa ila. Salamat Ginoo sa pag-uban mo kanamo, patura kay sa among masala sa ngalan ni Jesus nga mamaluluwas. Amen. Alarma! Alarma! Atong nadunggan ang programang Alarma! Alarma! Pagpahibalo sa katawhan nga wala pa sa kamatuoran. Kay kining mga pulok nga matuod o kasaligan. Alarma! Alarma! The Loud Crime Ministries. This is LCM FM.